ang atong Ginoo naghimo og dagkong mga butang matud pa sa atong tubag sa Salmo niya paghimo niya dagkong mga butang unsay sumpay napuno kita sa kalipay. Lingiyay mong tupad pangutan-ay na malipayon karon. Nyagwa gani na malipay pasabot wa na kasinati nga ang Ginoo naghimog dagkong butang diha siyang kinabuhi. Kay malipay man ta basta makasinati ta nga naghimo tag dagkong butang. Nga nabitaw rong atong mga kandidato murag silag yung tanan nagsaad yod nga maghimog dagkong mga butang sa Pilipinas aron ta malipay. Nya, mutuo mo na. Mutuo man ang ilang ipanulti. Anong inyo man kong tutukan? Ako, waragyod ko magsaad ninyo dagkong butang. Ang ako noon, pamalit mog slat. Og mapuno mo sa kalipay. Nya ako gining pamatudan, nga wa gini palit og slat dinhi nga nagmasulubon. Hasta gutong nangamatay, malipayon nga namatay. Manugon pagkukunong uban, og naaga ni ko'y limos, ipalit yapog slat, ha? O nga na. O niya, ang samay na itabo sa sigig palit og slat, napuno sa kalipay ang namalit, napuno sa kalipay ang nakabenepisyo. O tanawa karon, gawas nga nindot na ning atong gamay nga simbahan, ning dako pagyud ang atong nataran. Nindot na kayo atong parkingan, di ba? Awa mo nindot eh. Siyaro naman sad mo. Nya, og magsigig yapon mo palit og slat, makatukod na sa tagkumbinto diri sa Luyo. Ato ning i-groundbreaking karong inigpista nato karong Sabado. Nya, og magsige pag yun mo palit og slat, malipay na sad mo, makatukod na sa tanang atong gipangandoy sad nga social hall o kanang mga organisasyon, mga opisina sa organizations. Dias kilid sad, kanang napalit sad nato dihang yuta. Nya magsige pag yun mo palit og slots, basig munindot nagmaayog samot atong grounds, kay napat ta dihay mga plano. Maekstinan pa nig jutay ang atubangan sa atong simbahan. Sige pag yun mo palit og slot, basig mapalit na nato diyang atbang. Isayunan ka na. Di dagko kay ng mga butanga. Pero diin man agasugod sa atong pagpaminaw sa Ginoo. Ug unsa may kanunay yung isulti sa Ginoo nato aron masinati nato ang iyang dagkong mga butang. Kanira sang iyang gisultis babay, ingon siya, day, why nagpabilin aron mosilot nimo? Siya wa man sir kay batuo naman tato siya hangtod mamatay. Unsay gisulting Kristo, kun mao ka na dili sad ko mosilot nimo, lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Kining pagpapa sa atong sala buhat kinis Ginoo. Muna kanang imong bana kung nakasa, kanang imong asawa kung nakasa, kanang imong anak kung nakasala, nya kanang imong ginikanan kung nakasala, kanang imong silingan kung nakasala, kanang imong uyab kung nakasala, kung kining inyong pare nakasala, nya kinisang sakristan way sala. Ayaw pagsigig ingon hunungan ang imong sala, hunungan na ayaw. Unsa may imong isulti, lakaw na og ayaw na pagpakasala. Pananglitan imong bana paduong na siyang kabit, ingnoran nimo lakaw na og ayaw na pagpakasala. Unsa may batios bana iniglakaw paduong adtos kabit, magsito yun, stilan, oy, sala, magid ni, mana. Mubalik to nimo, human na sa dito, mubalik, mubalik to,
Magilak-hilak pa to. Sa ilua jud ko day, natintal ko. Ana, isa Isos. Kana kong sala, mamungunay makaguba sa atong kinabuhi. Ana, ako ra gyud kang pasayloon. Natanawa, di ba? Mapuno ginas kalipay imong bana. Kaya nga naman, di naman ka masuko, mubalik siya nga to. Pero mubalik siya dito, di na siya magpakasala. Iyan na tong ingnon iyang kabit, hunongon na taning salaa. Kay mauni ang makaguba sa akong pamilya, purti ra bang buotan sa akong asawa. Ha? Mingon day imong asawa, mingon day iyang kabit nga, karon na lang noon, nga 20 na takatuig. Nga mingon day ang imong bana, wa may awahi, wa man say una para sa Ginoo. Ako na ning sugdan karon pagbasol, kay nakaila naman ko sa Ginoo. Ikaw, tanaw na ko nimo, mura na lang kag basura. Ang sala, mga igsoon, lami ragid na, basta di ta kakita Ginoo. Pero makakita gani ka Ginoo, mura na lang ginagbasura ang sala. Luod na kay natanawon. Adi mong to? Si San Pablo miangkon ana sa atong ikaduhang pagbasa, ningon siya sa wap ako kailan ni Kristo, purti na kong value atong bililhon kay niya ang mga butang ang iyang gikuptan, ang iyang espada, ang iyang gahom, ang iyang authority, motong gipanglutos niya ang mga Kristiyanos, gipamatay pa niyang uban, gipangpriso niya, purti gid niya atong daig siyang kaugalingon nga buutan kay siya. Tungod kay nituman siya sa sugo sa ilang labaw sa mga kaning mga Hudiyo ba? Pero pagkailan niya ni Kristo, matod pa niya ang tanan na himong murag basura, ang bililho na lang gid niya mao si Kristo. Kana inindot kayo? So ang ato ding himuon, maningkamo ta nga makakita ta ni Kristo, makailata niya diha sa atong kinabuhi. Lingian na imong tupad. Sige na. Lingi ba? Lingi mo ba? Lingi. Sige, lingi. Sige. Karon, pangutanon ta mo. Nakakita mo ni Kristo, anang imong tupad? Kay wa ganay kakakita ni Kristo, wa ginay bili. Tanawa ha? Kanang imong bana. O ang imong makit-an diha, si Satanas. Ang iyang pagsigig sugal, ang iyang pagsigig hubog-hubog, ang iyang pagpangabit, ang iyang pagka-irresponsable, mao ra ginay imong makita, mga naong manisyawa, mao nang magsigig kag yaw-yaw, wa gina siya bili, mura ra na siya basura. Di ba? Anong inyong kong tutok-tutukan? Kanang imong anak, ang makita nimo niya ang iyang katapulan, ang iyang kadakog kaon, ang iyang kahugawan, ang iyang pagka-adik anang cellphone, ang iya ra yung pagsigig duwa anang computer, nya bugo ra ba? Hangtod mo bati ang naong anak, magsige na kag panaway, ikaron bati ang pianga ang ilong nimo. Mingon sa nimong anak, may diin ko liwat sa kuno. Dugay na kong gamahay ani kong ilong, liwat ko ng ilong nimo. Nya imo pag yung sawayon na magsinawayay na mo, wa nay bili. Di ba? Mura na lang basura, agi-agian na lang na nimo. Kung mutagad ka singhag, kay wa ka kakita Ginoo. Nakaron kanus aman ta makakita Ginoo. Kung kamao na tang mopasaylo. O kamao sa tang molimpyo sa atong kasing-kasing. Kana bang maputli atong kasing-kasing kay matod pan Kristo, unsaon man nimo pagkuha ang puling sa imong silingan kung naay troso sa imong mata. Garbo ba? Garbo. Kamaotang mutan-aw sad nga naa sad tay sala. Nya makakita kay kas imong sala, nya imo na nang hunongon, makakita na kas balyo anang imong giatubang. Tanawa ha? Diris ebanghelyo. Ilan ang batuon? Nya ingon sa may moy kasulti, balaod man ni nato nga batuon gini kay nasakpan man gining nanapaw. Kaya sa una kong panahon mga igsoon, subo palandongon ang mga babae, wa gyud authority. Mao na nga kung masakpan gani nga manapaw, ang laki
Maura may bililhon, ang babae way bili. Mo na batuon ang babae hangtod mamatay, ang laki ibilin kay bililhon man siya aron makapanapaw na pod siya. Nya kadto na sang iyang napanapawan, batuon na sadto aron adto na sa siya lain. Aon saon man gyud nga mao na ilang paghatag og bili sa una. Pero si Kristo unsa iyang gihimo? Pag-ingon, unsa man ni batuon o dili? Og moingos Kristo batua. Kay tumano na tong sugo ni Moises. Patay siya sa mga Romanhon. Ngano man, ang Roman government mo may nag-reign nila. Wa may Hudiyo nga makadesisyon og kamatayon. Ang Roman authority raman. Mo bitaw si Kristo ang nagdesisyon nga patyon siya si Pilato, ang Roman official, dili ang mga pare. Igo ran lang gikiha si Kristo dito. Karon og moingos Kristo patya na, patay siya sa Roman Empire. Og moingos siya ayaw patya, patay pod siya sa mga high priest og sa mga kadaguas mga Hudiyo. Wa gyud siya ikyas. Pero unsa may gitan-aw ni Kristo, ang value sa maong babae, ingon dayon siya, kinsa ninyo dihay wa gyud makasala ug wa gyud sala, mo'y muunag hapak niyag bato. Pasabot ingos Kristo, sige kuno, limpyuhi usa ng inyong kasing-kasing, tan-aw nato og di ba mo kakita aning bayhana sa iyang balyo. Hoy, naghinay-hinay panglakaw kay ning angkon naman silang sala. Tuod no, sa daan man sa diay ko, anangangkon sila. Ang unang nanglakaw ang mga tiguang. Kanang mga tiguang kamo. Hasta sa dako tiguang na rabaday ko. Kitang mga tiguang di ay. Kita mo'y unang dagko kay sa kay mga self-righteous kay ta. Kusog kay tanang moingon, kinsa may sundo ninyo, kami ra bagyoy gahimo ana, ay gimog supak-supak, murabag kita nay balaod. Hasta gani sa atong pag-celebrate og mga pista, kaning pag-celebrate nato aning pagdebosyon sa santo, ang atong sundon unsay gibuhat sa mga katigulangan. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ayaw na hinumdumi ang mga nangagi. Ni anay bag-o na kong himuon karon, ug ang bag-o mo na ni ang tinuod, dili na magsigig hinumdom anang mga naandan. Kay kung ang naandan atong subayon, kanang imong naong, di gina mo'y naong, di mong naandan atong 20 anyos pa ka, atong 20, una nimong 20 katuig, dili na mo'y naong nimo. Yang anong nisugot makang maingon ana imong naong karon. Kung tinuod pa nga, doon na ginay bili ang naandan, nga makig-away kita kay di gyud usbon ang naandan, ang Ginoo di musugot ana. Ang naandan nila batuon ang babae hangtod mamatay, pero gitan-aw ni Kristo, limpyuhi ang inyong kasing-kasing, tan-aw natog ang naandan pa ba ninyo mo'y matuman. Kuhaan ang inyong garbo, kuhaan ang inyong sala, kuhaan ang inyong pagkakunuhay, muramog authority, tan-aw natog di ba mo kakita sa bili ni ining bag-o. Ug ang bag-o unsa man basta binuhat sa Ginoo, makalipay gyud. Kay matod pa niya, bisan ang disyerto himuon akong suba, bisan ang kamingawan himuan akong daan, bisan gani dinhi nga way yuta ang simbahan, karon na anay yuta, bisag pobre kay ta dinhi atong simbahan, purti nang ninduta. Unsa may ni bag-o ani? Ambot lang ninyo. Nya magsige pa mo pabili na ng naandan, kadto na lang ginuntang atong parkingan diha. Kadto na lang ginuntay atong naong sa atong simbahan sa una, katong nangatangtang ang mga tiles, katong gabitay diha ang kisame. Katong nagsigigto ang atong mga kuan, katong wa ta dinhi transformer, sige lang kita ka trip up kay kuwang tas kuryente. Kadto na lang itong padayonon, kay mao makatoy naandan. Pero karon napuno tas kalipay, niabot pa ta, nakaila na ta internationally. Mo nang duna na tay, pakpak. Duna na tay, gi-assign nga mga international o online pilgrims. Kinsa man ning atong online pilgrims karon, atong gi-recognize. Salamat sa Ginoo ani atong mga online pilgrims nga naa nagpuyo sa
Brazil, Argentina, Colombia, Peru, Venezuela, Chile, Ecuador, Bolivia, Paraguay, Uruguay, o sa national nato nga online pilgrims ang nanagpuyo dihas Aklan, Antique, Negros Occidental, Capiz, Guimaras, Iloilo. Yang ato sa mga online parishioners nga atong gihimong pilgrim karon ini atong nobina karong adlaw mao ang dinis lokal ang taga Hinatilan, Oslo, Bulhoon, Alcoy ug Dalagit. Nganong gipanghisgutan man ni nato tungod kay sila nakakita og value sa ato dinig parokya, nagdungan sila pangmalit og mga slots hangtod karon mao ni nga nakaingon ta sa atong palibot na puno kita sa kalipay. Di ba? Nya magsige lang gyapon tag ingon kanang naandan, kanang naandan. Di usab na nas Ginoo, mopadayon na ta. Move on. Matud pa ayaw na pahigot niya ng imong kagahapon, matud pa sa unang pagbasa. Kay naghimo na ang Ginoo og dagkong butang. Kay magpahigotas kagahapon di kita mosakay barko, maglangoy ra kita sa dagat. Kay mo man toy naandan sa una. Og magpahigotas kagahapon ayaw nagyog sakay eroplano. Kay bag-o man na. Ayaw sakay anang Fortuner, kanang Innova, katurag yung multicab. Kay mo man toy akong naandan for 6 years. Uy, kanindot sakyan sa Innova, mo sakay ko eh. Mapuno ko sa kalipay. Ang bag-o nga ihatag sa Ginoo mapuno tas kalipay, pero magpahigot tas atong karaan sa atong naandan, mabungkag ang atong kalipay, mas stress pagyud ka. Okay, huna-hunao. Huna-huna atong imong buhok ni atong katubang mga 30 years ago. Nya karon 60 na ka, 80 na ka. Tanawa tong imong buhok sa una. Nya kadto gyud mo i-evalue. Ayaw pagdawat aning bag-o. Tanawa di ba ma-stress ka, magpunay lang kag patina sa imong buhok, sigintina, nya inig kaputi na sag sugod sa punuan. Hala ni puti na sa dalo. Sige na sa kag-ana, ma-stress ka oy. Pero dawata ang bago, di ba mapuno ka sa kalipay, moingon din ka, hala puti na, patyono na. Nya mingon din Ginoo, don't worry, nag-andam na ko nimo og langit, nga wa na gid ditoy putig buhok, pulos na batanon, didto wa nay kamatayon, wa nay kasakit, pulos na lang kalipay, kay nagsige man kag sunod sa akong pagtulunan. Mura naman kag si San Pablo nga niingon, nabuhi ko tungod ni Kristo. Wa na ko'y laing gipaningkamutan, maura gyud ang pagkuyog ni Kristo. Langit dayon ka, malipay din ka, hala Lord, mahintag mamatay nako. Makakita na kag values kamatayon, kay ang kamatayon mao man ay mosulti nato nga nahuman na ang imo dinhing journey ug mopadayon na kangadto sa tinuod nga puloy-anan, dili dinhi biyaan taning tanan, basura ra gid ning tanan ikumparar sa langit nga maoy atong padulngan. Kining atong huna-huna, ning atong utok ba, mubo ra kay ni siyag maabot aron masayran ang kamatuoran. Musangko ra gid ta nga maglibog kun kanigi atong saligan, musangko ta nga maglibog o kaha masuko o mahadlok, mabalaka basta kani atong saligan. Kamoron, unsa may inyong gasiligan? Ang inyong hunahuna o ang inyong pagtuos Ginoo? Kinsa dinhi ang nagsalig sa iyang hunahuna? Taas lang, kamot. Kanang may kayong mo analyze ba? Mga bakakon mong dagko. Oy, kasagaran na to. Pulos nagsalig sa nahuna, apil na ni nagwali. Mao na diri sa unang pagbasa ilang gi-analyze, ingon sila kay ang mga nagtuo gos Ginoo mahimo mangyong buutan, mahimong matarong. Muna ka ang nagtuo sa Ginoo lahi bagmatang sa kinabuhi. Lahi sad silag mga panglantaw, lahi silag ipanulti, lahi sad ang mga prinsipyo nga ilang sundon. Muna ang mga sigig analyze katong mga kunuhay, mga leader naglagot
Yung sabi lagi, tarong man kuno na sila. Atong daog-daogon, atong insultuhon, atong pakauwawan. Naon nato, anak man kuno na sila sa Ginoo. Ana-ana ba? Mutabang man kunong Ginoo nila. Sige, atong suwayan. Mao na din Kay kani kung una-una, dili man ni siya makontento basta di niya suwayan. To see is to believe. O, di ba? Mao na siya din Mao na ang atong scientific nga mga pamaagi, kanunay gyud nga atong pamatud-an pinaagig pagsuway. Pwede sa ni siya mo bana-bana. Mao na usahay mailad pod ni siya sa mga fake news. Para ning atong gipambuhat sa kasagaran sa atong mga politicians, fake news. O na mo manunot sad ta. Mo baw lagi kay tag maabot. Ingon din siya, ingon sila nga ang tanan kuno natong gibuhat supak sa Ginoo. Hapit usbo nila tanan ang atong gibuhat. Kay ang nagsulti lagi in taon sa matarong mulahi man gyud. Bika mo kuno be. O ingnon ta mo nga dili na maayong magpa-colors buhok. Unsa inyong bation? Dili na makatarunganon nga inyong kiskison, inyong kilay, nga ilisa na lang anang badlis. Unsa inyong bation? Tanawa, di ba? Sugod, naong sa ting pari, ang sugod sa ting. Musugod mo, kaya inyo man nag-analyze nga, ig-color na ko sa kong buhok, munindot akong naong. Ig-badlis na ko sa kong kilay, munindot akong naong. Bana-bana naman ang imo. Imo raman ang hunahuna. Pero ang kamatuoran mao kini, giusab nimo ang kabubuton sa Ginoo. Imong giusab. Pagkiskis nimo sa imong kilay, imong giwagtang ang gibutan sa Ginoo sa imong naong. Giilisa nimo sa tawhanon nga abilidad kanang badlis. Para pariharasan na sa nahitabo karon sa Russia o sa Ukraine, nagipang-usab nila ang ilang mga teritoryo ug naggubat na sila, nangaguba hinuon ang mga nindot nga ila na untang nahimo. Mao na dali ra nato ang pagpalaygit, dali ra ang pagbasiktomi, dali ra ang pag-inom anang mga pills, dali ra ang pagpatato, pamuslot anang atong naong, dunggan, dila, ilong, anhipas kilay, pamuslutan. Dali ra kay nakaron kay wa naman tay respeto sa gihatag sa Ginoo. Ug dali na sad kay natong gub-on, pinaagis atong analysis ang atong palibot, ang atong kaning kalibutan, mga bungtod, mga sapa, mga dagat, mga ilawom siyuta. Giguba na natog maayo kay ato mang analyson. Okay ra ni. Hangtod yun naguba na hinuon hastang ozone layer. Karon nanatay gitawag og global warming. Mas kuyaw panigmao na gini mo mature, patay na gitang tanan ani bisan pagpila ka nuclear weapons ang imong andamon, inigbuga ni anang kainit gikas adlaw nga mao na mo patay na tong tanan. Na kita ra say gahol-gahol nato. Dali ra kay nato ang abortion, dali ra kay nato ang gubat, dali ra kay natong usbon ang mga kamatuoran sa atong kinabuhi. Pinaagig fake news. Nagsugod na sa pag-usab sa ginagmay. Matud pa ni Kristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sad sa dako. Ang dili kasaligan sa gamay, di sad kasaligan sa dako. Kagamay ra gid anang kilay, kagamay ra gid anang color sa buhok, pero kung imo nang adad-anaron nga magsupak-supak ka, kamausag kang musupak sa kinadak-ang pagsupak. Naipangutan nga na imong tupad, wa kay giusab diha. Ingnan. Na wa kay gipangusab. Hasta gani karong gender ato namang usbon. Ang laki pwede naman magbabae, ang babae pwede naman maglaki. Nya, pwede na sad magtipon ang puro babae. Pwede na sad nga mag-sex ang wapay mga kasal. Kita na lang gigabot-buot hangtod muapil sad pinsahay. Pwede sad ang pari ug ang madre. Ano? Muapil na lang sad mi. Magbuot-buot ang
ang mga minyo magpakaulitaw, ang mga dalaga ug ang ulitaw magpakaminyo, siging puyo-puyo ni asay kinasal siging buwag. Nga buangon. Ngano man kay gasalig sa huna-huna, wa sa pagtuo. Kana bang di ta ka maong mo verify na haom pa ba kanis Ginoo, no? Basahan ang atong gisuwat dias babaw kanang number 1 moto sa kinabuhi ni San Vicente Ferrer. Nawa? Whatever you do, think not of yourself, but of God. Ndot kayo, no? Okay, ay ko na magtanaw dito, memorize ako, no? Sige, isulti ko, no? Ready? Go! Whatever you do, think not yourself, but of God. O, nidadangan to sa inyo? Ayaw, bisag unsa itong buhaton, bisag unsa itong planohon, dili na to huna-hunaon usa ang atong kaugalingon, huna-hunaa usa ang Ginoo. Nihaom baka ni sa gustos Ginoo, no? Kining akong sigigyaw-yaw sa akong mga anak, nihaom pa baka ni sa gustos Ginoo? Nga mingon sa mga bana, kining akong paghapyod-hapyod aning mubo kay short, nga akong balabalaha red horse, nga hapyod naman, kalak-kalak naman, hapyod naman, kumot-kumot naman, yan na. Amot apil ba na bertiting ang kumot ana hapyod niya haom pa ba kanis gustos Ginoo, no? Niya ako sang pare may masaw kining akong pagsigig suod sa kong bulsas kolekta, haom pa ba kanis Ginoo, no? Niya may masaw kining pagpamaligya na kog slat, haom pa ba kanis gustos Ginoo, no? Sa inyong paminaw, haom dili palit dayon. haom man di palit dayon. Mailan ingat kanis Father ba isingit ginanya iyang slat. Ang agi na ko isingit nga daghan pa maging palitonon, tanawa lang ko ni. Ang ato lang kong sus BF napagoy na hibilin nga 3,403 nga palitonon. Ang atong halin sa noon niabot nag 4,597. Na. Pero napay 3,403. Nya kay nihaom man kani sa subos Ginoo. Palit dayon mo aron mo haom sad mo. Sige mong tagana na inyong kwarta pagpa-expand sa inyong balay, pagpintal anang inyong mga balay. Unsa ni haom pa kana nga biyaan ra man nato pero palit mong slat o di ba? Permigin mong tuwa sa bakan sa Ginoo. Karon ay aligre na kayong kapilin niya tungod sa atong pagpamalit og slots. Pastan, karong pizza 4. Init na kayo. Init marong panahon. Mas init na mga ito. Ito na ko. Nasigig ingon dire padir. Napay wristband padir. Napay wristband. Ako wa na. Dugay nang nahurot. Sige pag yung pangayog wristband. Kay mo ato gin ako. Ay na lang mo anang kuan. Ay na lang mo anang alas 7 gabi alas 8 gabi sa Pizza 3 hangtod sa overnight vigil hangtod sa alas 7 sa Pizza 4 kay mao man atong overnight vigil hangtod sa consecration ika alas 4:30 sa kadlawon sa Pizza 4 nakuay na lang mo nag-apil diha na lang mo apil sa sunod nga mga misa kay wa na makinahanglag wristband kanang alas 11 buntag ang mo celebrate si Monsignor Ray Pinagunda o kana apil na ta tanan diha na say alaunas hapon ako'y mumisa na apil na mong tanan diha wa na wristband bahalag magdinumugay ayaw na sa diri kanang po social distancing unya dayon napay alas 2:30 si Monsignor Roger Fuentes mo'y magmisa napagyod sa alas 4 si Monsignor Ruben Labaho mo'y magmisa. Pero daghan king tao. Nga naman, ang atong mga slots nga gipamalit, maoy, ang gasto anak karon niabot nag mga 47 million daan ning konsekresyon. Ang atong na-provide dito, ang atong kunuhay na hatag, abot sa mga 42 million. So ang 42 million gikan sa ato dinhing mga kitang mga parishioners. Sinan nga ana, nya naman tayo gikinahanglan ron nga 53,198 nga slots pa para sa DOPS. Ato sa nang himuon dinhing San Vicente Ferrer kay nagkuyog man na si San Vicente Ferrer ug ang mahal nga birhen. Mao magid atong segunda patron dinhi ang mahal nga birhen Santos nga Rosario. Kuyog na sila. Ang kana si San Vicente Ferrer magsige nag-ingon ngadto sa mahal nga birhen, may pang-imong kapilinya kompleto na nga akong kumbinto
napay koral diha wap asad ana ingon sila bitaw no ngano man ning mga tawhana nga kusog man muhatag sa kapiling niya di man muhatag diri sa San Vicente pero nga ikaw bayay gasigig tabang nila ana ngana sabot-sabot ni sila sana tanawa mga buangon ato gis kapiling niya karon na negative na gud taon ta dinhi og mga 7 million karon kay ato man tong gihunong atong project pag kuan nato dito ya sige magpadayon diyang construction sige man tag padayon og palit og yuta kay di sa nato paliton mapadto niya glain nara ba da katanawa di ba nindot na pero na hog nag atong gi pataplan usa sa mga arang-arangan nato dinhi mo na negative tag mga 7 million bisag kana lay atong humnog hatag karon kuan ibaw ko San Vicente Ferrer kana gasige nag-ingon mahintag mapositive na niinig tapo sa pista Petsa 9 mahintag mapositive karon negative pa man ang ingon sa mahal nga birhen sige ako nya ning sultihan pero murag tan-aw na kon hubsa naman tingali ni mga tawhana oy di ra ba mo hubas ang grasyas Ginoo mao na si Jesus diri sa atong ebanghelyo niingon siya nakailagad mo nako kahibaw gid mo diin ko gikan basig nagtuo mong gikan ra ko des nyong silingan ang akong gigikanan gikan sa Ginoo kitang tanan diin mo sa tagikan kitang tanan gikan sa tas Ginoo way ni aris kalibutan nga dili gikan sa gahom ug hunahuna sa Ginoo nga wa sa planos Ginoo mamalik sa tangadtos Ginoo unsa may mensahe ni Kristo unsa may mensahe ni San Vicente Ferrer tungod ang iyang prinsipyo higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon ayaw siya analysa ayaw siya sigihig husga bisan paganig makasa siya bisan paganig awayon kaniya higugmaa ang imong kaaway mo na iyang pasabot ana think not of yourself but of God ay pagsigi hunahuna ang imong kwarta ihatag na nga resimbahan ang sigim ka hunahuna ana ako sa dungungan sa ko ay pagsigi hunahuna na imong stipend padre ihatag sana ipalit sa nagslot mo na ako palit sa kog slot wa siguro lupig pa muna ko pinalitay tanawa dito sa record di ba wap ako kapalit karon si manaha kay wap amang ko stipend na kadawat na ko anib hatag sa kong ato ngano man kay nituo man ko nga dili makalipay nako o dili makabuhi nako ang pagsigigtigom anang akong stipend ako man gining i-deklarar din karong panahon na nga medyo daghan ang nakailan nako nya daghan na kainganahan mo imbitar nako uy mag-average og 40,000 akong stipend kada semana stipend pa lang na nyag ako nang isod sa bulsa wa gyud ko'y hatagan sa usa ka buwan pila may akong masod sa bulsa kana limpyo na ha wa na tax wa gid na libre naman ko tanan dire sa pamay ako higdaanan tubig tanan ang tupad na lang mo dili libre patingali pero kana diha sige usa na ka buwan i-times na siya 12 ka buwan pilay akong masod sa bulsa inig tapos tuig ka imagine mo nya napaman ko'y tulo ka tuig din napaman ko'y tulo ka tuig sa pagpahimos din pila kay akong madaig biya na ko din sa stipend pa lang nang imagine pero ako sa nang ihatag sa simbahan itabang ko nas mga kabos og ako sa nang ihigugma sa akong isig katao nga nagkinahanglan imagine sa pila ka buok ang ako lang stipend pilay akong matabangan labaw na gid ani mga slots kadi man ninako stipend og moingon jud ko ninyo bisag 1 centavo wa jud ko gikuha anang mga slots para sa akong kaugalingon kay gikuha ko pa na di ta makarimit og 31 million karon nahimo ng 42 million didto sa kapilinya di ta karimit ana kay nisod ko na sa akong account di sa ta makahimo ani itong proyekto dinhi nga niabot na ni mga 60 million ang kantidad ani atong tanang proyekto dinhi unya kanindot ana no kanindot sa nahitabo awak gyud mo nindot grabe ha sa ninyo kay wa man mo na malit klaro ana nawang ni palit di ba na sige
Kita mailhan mas mga naong kanang nipalit, mao gyud. Pero ang namalit, mangutanap, unsa gani na? Unsa na yan ipanulti. Moana pa. Pero congratulations ninyo ay kay nindot kaayo ng atong kuan. O na karon ang mga online parishioners ato sa ni silang gipasidunggan gani ang ato mga online pilgrims dinhi sa international atong gipasidunggan ang ato mga online parishioners o mga donors po ni sila gikan sa Japan, Indonesia, China, India, South Korea, United Arab Emirates, Thailand, Hong Kong, Iran, Taiwan. Ato ning gipangbase sa mga nasod ba nga na ang atong mga donations na gikan. Mo ni ron sa ikaduhang adlaw. Nga ang sa ato sang national mga pilgrims nato dinhi karon online parishioners nga naa nagpuyo sa Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Sinangana. Dili na din sa itong parokya, pero sige naghatag. Naa dito na nagpuyo. Nya ang ato sang lokal dinhi sa probinsya sa Sugbo, ato sang gipahinungdan ani karon isip atong pilgrims ang Daan Bantayan, Tagadaan Bantayan, Bantayan Island, Madridejo, Santa Fe ug Asturias nga mga nagpuyo. Kanindot ana nagkahiusa na ta mo nang ninindot og maayo ang atong katilingban. Dahay bisan ni Bishop Medifil kagabi ningon gid siya kada nako anhi dinhi na agoy kausaban and it is going to be more beautiful than before. Di ba? Nako ang amo ra gyung now maoy more uglier sa pagsultian than before. Di oy ang nagsige sa donate dinhi ni bata ang naong nawagtang ang kabugat sa kasing-kasing nagkauli pagani ang mga nagdinumtanay tungod sa ilang grasya sang nadawat sa Ginoo. Ang tanan nga nagtabang dinhi og nag-alaga dinhi. Pero kanang namiya dinhi, kanang wa gyud tabang-tabang, nag-anam jud kabati ang kinabuhi. In short, kung magsigi gitag biya ni Kristo, magsigi ra gitag paningkamot pagpatay sa mga mataro nga tao, mag-anam sa kabati ang atong kinabuhi. Pero magsigi tag tabang, magsigi tag higugma, magsunod tag unsay gisultis Ginoo, samas gihimong prinsipyo ni San Vicente Ferrer atong patron, mag-adam sa kanindot ning atong kinabuhi. Ang kaaway sa Ginoo dinhi sa kalibutan mao ang mga tao nga saman maalamon kanang mga tao nga tag-as og kinaadman mo ginay kasagaran nga kaaway sa Ginoo. Mao na si Propeta Jeremias dinhi sa unang pagbasa naghisgot siya mga kaaway nga buot mo patay niya, nagplano nga siya patyon. Kinsa man ning mga kaaway niya, ang mga pangulo rasad sa katilingban sa iyang panahon, kadtong pangulo sa mga magtotoo, kadtong mga pangulo sa nagsunod sa balaod ni Moises, maoy buot mo patay ni Jeremias. Nya sama sad ni Kristo kay kaning mga propeta mura man ni sila nagpakita ba unsay kinabuhi sa usa ka Mesiyas nga umaabot. Pag-abot na ni Kristo nga siya na gyud mo'y gipanagna sa mga propeta, mao gyapon nahitabo. Ang kontra ni Kristo kanang gasigig tuon, kanang gasigig ampo sama aning ni ang gawali karon. Og kamo dihang na nagbrunda nga ang naong naasimbahan. Mautay unang kontra ni Kristo. Di tinuod. Kita mong tao nga nagsigig sugal, sigig inom. Nya warbay kwarta. Dili mo maglagot. Kana bang sige lang inom, sige standby, mangawat pa gyud. Nya mga maldito magkaistanan. Maupay tighimog kadaot sa katilingban, di mo maglagot, kamong nanimbahay din hiron. Dili. Mao ka na. Mao na, maglagot yun mo.
Unya ningon mas Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos sa inyong isig katao, mao man na inyong gibuhat nga rin ako. Unsay inyong gibuhat sa mga gigutom, sa mga way balay, sa mga giuhaw, sa mga tao nga mga sinalikway, kinsa man ni mga tawhana, kana sila. Kana mga sigag mata, ang sigsuyop, sigpangawat, mag-standby, mao man na sila god ang labing ubos. Mga binilanggo, mga ex-convict, kanang gikang laya sa prisuhan, nga balik-balik lagsod sa prisuhan, mao na sila labing ubos, niya maglagot man ta na. Oh, na naglagot na ta ni Kristo. Niya mao ra ba na gianhi ni Kristo? Ingos Kristo, mianhi ko para sa mga makasasala. Nanawas Kristo, naglagot bagod siya, wa si Jeremias, wa sad gitawag ni siya og pagpaubos. Muna si Kristo, wa siya gitawag og formal education. Wa siya mopili og mga ginikanan nga dato nga makapaeskwela niya, nga makahatag niya degrees diha sa mga formal institutions of learning sama ning ato mga universities. Wa sad siya muagi ani kay naa man dinhi ang kompetisyon. Kusog kay ang kompetisyon dinhi nga butangan dayon kag valedictorian, salutatorian, first honor, nya ini ka college, summa cum laude, magna cum laude, ana nya inig pasar sa inig take sa board exam, top notcher, ana. Nya naa ka aning baong mga degrees nya siguro man gining makuha ni Kristo. Kay siya go'y Ginoo, siya go'y kinabrightan, perfecto na niya tanan. Di, sige siyang summa cum laude, hapa-hapa na mga tao niya. Moingon din, ang Mesiyas, bright kaayo. Bright yung kayong Mesiyas. Niya, dili gani ka bright, dili gani ka master sa mga pagtulunan, tinunglo ka. Bugo gani ka, tinunglo ka. Kay ang Mesiyas, bright. Mao na diri ang mga Pariseo, niingon dayon ang mga leaders, Pariseyos, mga sundalo. Ha? Nituo sad mo anang tawhana? Nailad sad mo niya? Pagtuon mo sa balaod oy. Ana. Why propeta nga mataw magikan diha sa Galilea? Sakto man sad sa tuning balaod ni Moises. Nya sila kay mga Pariseo, master man kay na nila, gagmay pa lang silang bata. Gimaster naman na, motong nigamit diri sila og example, ingon sila, naabagoy Pariseo, naabagoy usas atong pundok, pasabot mga educated people, naabagoy nituo ana niya, na nitubag man os Nicodemo, kanis Nicodemo, usas anis mga tinamod kay nga mga Pariseo og leader, niingon man sa diri Nicodemo, time sa ragod, dili ba ato man ang balaod nga di ta maghukom sa usa ka tawo nga sad-an kun wap-an nato siya maatubang og mahusay og mahibaw-ag unsay iyang ila sa dayong giingnan, ikaw otro sa ka wa sad ka kahibaw pagtuon, di ba? Pagtuon mo na si Kristo wa magtuon. Mo na kanang yung mga anak ug dili gani na ganahan mo tuon, di na ganahan mo eskwela, ayaw pugsa. Hangtod na lang inyong kasabaan, aron lang yun mo eskwela. Diha sa formal education, kusion pa, bunluton pa, kay pa-eskwelahon yun. Nabuangon mo. Unsaon man na, sunda si Maria, wa mo pa-eskwela ni Jesus dito sa formal education, kay wasan sila'y kwarta. Pero sa may gibuhat ni Maria o ni San Jose, gitudluan si Jesus unsaon pagsunod sa Ginoo. Labi na gyud aning pagpaubos, ang pagkamapaubsanon, kay kasagaran sa mga dagko grado, sama ning nagwali. Mga mapahitason. Ang kanang mga way grado, mo na magsigingon, yes sir, yes sir. Kani buhatan ni, yes sir. Yes pader, yes pader. Unsam na imong gibuhatan? Ay sorry pader. Pero suway ko nung pari, okay, kani pader, mo ni buhata, kani buhatan, tamparuson, tanoon ka, wa ka kay bawang pari ko din eh. Di abitay usa ka pari nga nalipat ang atong, kuan ba, ang atong
kaning nagmisa kog usa ka parokya nya ang parish priest dito kay amot din das gikan gasulob lag ordinaryong t-shirt wa man say plano ting ito siya mo kon-celebrate nako nya nag-short, nagsinilas, nagsigarilyo dito sa kilid sa simbahan. Ana ba? Nangita deg si Arne sila Edgar, ana si Edgar dito si Danny. Ila deg ato Brad. Asa si Arne ni Brad? Isa pangutana anang guard ay kung pangutana kay ako'y pari dire. Oh, padel. Sorry kay padel. Ana pag blaze ko kuno nila baho kuno kay sigarilyo ang kamot. Pero taas man to siya og kanang grado. Masuko siya na bisag pangutan-on lang, amura na lang siya o guard. Sa taray guard ay. Mangutan ato kay mautin hibaw kayan siya. Ako'y pari din he. Buangon tong pari. Way pagpaubos ba? Bisag kamo. Kamo diyang mga arang-arangan. Labi na mong sige palit og slot din he. Kamong dagko kay napalit nga slot. Kung saman mo, mapaubsanon mo, mapahitason. Kung mapaubsanon ka, mubalik yung kagpalit og slot. Pero mapahitason ka, maingon din ka, husto na nay, kadako na sa akong napalit ha. Di pa naigo, ang lain na sa doy. Sige lang ko, mana. Sakpan na yun. Diba no? Mau na. Kaya kung mapaubsanon tantanan, makaamgo ta, matod pa ni Propeta Jeremias. Ang sa to iyang gisulti dire, nindot kayong pagkasulti ni Propeta Jeremias, pakitaa ako, inigpanimalos mo kanila, kay gitugyan ko naman kanimo ang akong kinabuhi, ang akong mulo. Tuatanan gitugyan ni Jeremias sa Ginoo. Si Kristo sad niingon sad, ibaligya ang tanan, biyai ang tanan, o ihatag ang tanan ngadtos mga kabos, aron usaragi imong treasure mao ako. Muna ingos Kristo, kung kamo mahigugma sa inyong balay, sa inyong kwarta, sa inyong alahas, sa inyong amahan o ginahan, sa inyong mga anak, sa inyong mga igsoon, sa inyong bana o asawa, mahigugma mo nila, labaw kanako, dili mo angay nako. Mo na siya. Kanang mga mapaubsanon, unsa ra man ginaas ilang kasing-kasing ang Ginoo. Pangutan-an na imong tupad na kinsa maroy gihigugma nimo, ang Ginoo o kanang imong gihuptan karon, kanang imong balay. Kamo unsa man inyong gihigugma, ang Ginoo o ang inyong kwarta? Sayon na kayo na ilhon, igulis inyo, nahibaw-an nimo nga gisunog inyong balay sa inyong silingan. Masuko ka dili. Masuko gani ka, mas gihigugma nimo imong balay kaysa imong Ginoo. Simple ra gyud kayo. Si Maria o tanawa, ang iyang anak gipatay siyang atubangan. Nasuko si Maria wa? Nasuko? Oh, pasabot wa siya mahigugma siyang anak labaw sa Ginoo, mas gihigugma niyang Ginoo. Mo na nga doon natay pagampo, masigan na kung balik-balik, matuman ang imong pagbuot. Kinsa mang pagbuot? Sa amahan. Kay amahan na mo, god ingon ta, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon diha sa langit. Ngun ang di gina malangit, kanang dali kayong masuko. Kay kanang masuko, sama sa daning nagwali. Aday ako lang sa naangkon nun, kay may sana bang makibaw mong impirnohonon sa niyo. Kanang masuko, iya namang gustong ipatuman ang iyang pagbuot. Oh. Naabay daghang panahon nga ganahan kitang masuko, labi na gyud og di matuman ang atong pagbuot. No? Kamo ko digulis inyo, kapanghipos mo ha, inigmata ninyo, pilaan ang inyong gihigdaan. Inigmata, igabot nimo to ang imong anak dito, gasigi nagtulpok anang cellphone, nyawa gani kapanghugas, gabadlis panglaway din ani, sige nagtulpok anang cellphone, wa gani kapanghilamos, ito man mo ala kag sige kag duwa dia. Unsa man ni ka? Mana man kano? Nyagikan ka dinhi simbahan. Buangon ka.
May kay kadining ampo-ampos Ginoo, lohod-lohod, kuyo ganing pare, wala ba ka mohog kuliktasan? Nya inigabot nimo sa inyo mga saba pa ka na, samot jud ka impierno. Pero dako-dako ka gihog kulikta, nya mohapit pa jud kadto palit og slot. Sige, pangasaba lang dito sa inyo. Di gyapon na pwede. Gyapon pwede. Tig pakaron ingnon ka. So mo na magpaubos gid ta. Moangkon ta nga wa gid tay mahimo. Matod pabitaw sa atong tubag sa Salmo, sa tay atong tubag nga nindot sad kayo paminawon. O Ginoo, Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. Nagadangop ako kanimo. Bita na din kung gamay na gyud kay taghalin sa atong slot, ningon ra gyud ko, o Ginoo akong Dios, nagadangop ako kanimo. Ingon din Ginoo, sagdi lang ugma mahalina na sad ka. Ana na sad. Salamat Ginoo ay halin usa ka slot. May nalana. Di ba? Kaysa wa gyud. Na dako-dako na biting halin. Pila na? Ang atong paraspista sus BF 4,703 na atong halin. Apa. Yes. Ana na ni. Ang ato sang dupes nanay 921 ka slots ang halin. Kakpat ako. Ito na kada mo palit ka ni dako na ng grasya niining panahos pandemic. May na lang ni kaysa siging pahimo ana mga poster, display na imong naong para lang kabutaran. May na lang ni ang malit ka or siging himo ana mga armas aron igubat lang, ipatay ana mga isigkataw nato. Mas may pa ning palit mog slot. Kaya nga naman, ato ning idapat sa mga proyekto dinhi sa simbahan, mas makapalambo sa kahiusa, sa pagtuo o paghigugmaay. Kadako ni anang maong investment, anha ka mo invest anang imong negosyo para dako kag income, maglakaw-lakaw din ka ngadto tibuok kalibutan, so din ka na mga 5-star hotel, 5-star nga mga restaurants, kaon ka ng porting mahala nga usa lang ka kutsara tag 1,000 na ang presyo, kaon ka na. So ganahan ra ba sa kuana mo maimpirno ta ana oy. May pag-ipalit lang nimog slot nya, kaon na lang kag kanang inununan nya, utanan na nimog kamunggay. Inka maon lang ni mantinil gitag kaon kay aron dako tag mapalit ngadto. Ana nindutan ano? Wa mo na mo nindot nindot kayo. Na salamat sa ato mga kaigsuunan nga namalit niining ato mga gipamaligya dinhing paras kaluwasan dinhi sa yuta o kaluwasan sa atong kalag. Matod pa ni Nicodemos nga pag-adto niya sa Ginoo kay ni sekreto man siya gadto, unsa iyang gipangutana, niingon siya, unsaon man ako pagkatao pag-usab nga dako naman ko, di naman ko makasud sa tiyan sa akong inahan. Niningon des Kristo pag istorya nila, magtutudlo kas balaod, di ka kasabot aning akong giingon magpakatao ka pag-usab. Unsa man ang pagpakatao pag-usab nga nasabta na ni Nicodemo, moning di na siya mo accuse ni Kristo. Unsa man ang pagpakatao pag-usab, wag tango nato ang atong garbo ug magpaubos ta. Pasabot kinahanglan nga mahimot ang bag-ong binuhat, kanabitang bata nga bag-ong gibuhat or bag-ong gianak, wa gid nay garbo, hubok gid na siya. Nag-agad ra gid siya sa pag-atiman sa iyang mga ginikanan o sa nagmahal niya. Wa siya paningkamot nga siya maoy mo dipinsa niya. Ang iya ra gyud, kung di na gani nindot, hilak. Nya kung nindot, katawa. Di ba? Nya ang hilak sa bata, makapatandog sa kasing-kasing. Munang inighilak, ato din siyang atimanon. Gamhanan kay ng hilak sa bata, inighilak ka na, mata ko ng ginikanan, bisag unsa ka kapoy. No? Nya inigkatawa sa bata, pagka nindot sad, hasta gud pare, mukatawa gud bisag gisapot kay gamay kay kolekta, basta ang bata mukatawa. Maingon din ang pare, ala ka cute, no? Maghimo sad ko.
Nindot kayo makawagtang sa imong kalaay kanang imong stress nya katawaan ka ng bata nga kanang di pa ka maumulakaw nya mag-smile nimo pagka nindutan. Pero kanang imong tupad lingi bisag mo smile pa kapoy kay naong tanaw. Ngano man kay mga mapahitason man na liwat man na aning gawali arang-arang ning jotay ning ga serve tingali dire. Kay mga mapaubsanon pa ni. Pero kaning nagwali, so tag saray mo dahi ganis naong mo. Pero nabaya say magpa-picture na ako. Picture ta pa de. Lipay-lipay lang sa taon ko. Gidaginot pag taon ning naong nako. Pero ako lang sa paningkamutan na isurrender ko nis Ginoo akong naong. Nga pinalitay magslat, lumba tag pinalitay, gatuo magpaalkansi ko ninyo. Palit sa kog ako Kamura di ay mo imusod og langit. Kamura di ay mo angkon nga nakatampo ko ani. Kani ato mga project dinhi, sige man kog palit dinhi og slat. Og pananglitan og mahimo na kong pari nga ordinaryo adto lang ko magpuyo sa amos kahugan. Magbalikan ko dinhi moingon jud ko nga ani kapalit sa kog slat ani. Ana ba niya magsungkod na dinapit kalakaw nga pader bantayan na pader kay libaong na di naman kakita mao di ay libaong basta kapalit kog slat ani nangamatay na in taon to silang katong akong finance council nangamatay na in taon to sila itong ako dihang mga PPC sa ikaw pa din sa hapit na sad di ba? Hisgutan magyan nato yan katong akong singer kada buntag kistuingan ato isa di araman to gapuyo dool sa simbahan isa malimot naman na tiguang sa basta nato nindot kay tog tingog asa naman to isa ay si anhing ko pero mahinumduman kita kay nga naman palit man ka kanang kapilinya kadaghang mo claim sobra gud na mga 19,000 sa ato lang na record sobra 19,000 ang nagsigig palitan niya karon napunan pag mga almost at mga 10,000 mga 20-30,000 katao ang nagtabang og sigig palit og slat kadaghas mo claim di gyud kaingon sila sa Monsignor Ruben ako'y gatukod ako'y nagpatukod hilas kay paminawon pero hibaw jud ko nilang Monsignor Ruben Father Lindon og mga WAF naagid ang kanabang na humble down ming tanan hasta nos mga tao, hasta ni Mama Mary, no? O wapas Mama Mary, di kita makakuhag ingon ani. Kaning atong mga kasinatian ba, makapahimo unta natong mapaubsanon. Mo na dinhi kada nato himo aning nobina, mag-anam unta tag kamapaubsanon. Mag-anam unta tag dawat nga ang Ginoo ra gyud maoy makahatag sa tinuod nga kamanduan ug kabubuton dili ta magbuot-buot